Indot magsugod sa taas o ubos? Sa taas. Inat mo na kay Budailos pa ng ubos. Nindot maging tingali sa ubos magsugod na. Oh, mauro man gyud. Sa ubos tingali. Based on experience. Sa taas. Para happy. Ubos, yan, ubos. Ano yung sa ubos? Nindot yun. Nago niya itong pangita. Sir, asa ko naman mas maayo magsugod, sir, sa ubos sa taas? Sa igbaw. Babaw? Ano ba? Sa sa babaw, sir? Padong sa ubos. Ay, kitang silong, sir. Ano man kay? Pinindot. Nasa silong, kay? Mabot naman na, gyapon sa taas. Magsugod yan sir sa kuan sir, sinubdanan. Nga, sugod nag-ubos. Sugod sa ubos. Mas taas. Ano man? Ano ubos pa dong taas man na? Mas tinod na sa ubos niya, ang taas kay Pauli lang to, ilisod-lisod man. Kang gyapon. Silong gyapon. Silong gyapon. Kay? Kay sama na ka mubo, maabot tayo. Man!